kami karon sa kuan. Payag ni Kuya. Libre pa daw karon kay soft opening pa man sila. October 2 man karon. Next ana entrance. Sila yung mga andre, mga cottage, butag pila ni. Pwede ra? Dire din sa Trocinio guys, dire sa Claverian, sa Miss Oriental. Ang pangalan, Payag ni Kuya. Dagan kay dire pa overnight, napud sila yung mga pagkaon. Dagan, nag soft opening sila karon October 2. Ani na mo dire kay kamo regular. Okay, balik ta. Trip atong i-tour. Visit lang ilang Facebook page guys sa Payag ni Kuya. Dire kani para makita niyo kung tagpila ilang rate aning mga payag. Ano to boss? Nasa ilang Facebook page ang ilang ang picture sa sulod sa ilang mga payag. So i-check lang dito sa ilang Facebook page. May sapa o bamboo. Bulang huyan no. So ito ilang CR. So kay soft opening pa man karon, nag-offer sila mga free foods and free sikwati. Ato ra karon ibabaw. Anhin na mo. Kamo ra gihulat. Soft opening October 2 and 3. Okay. Kabalik ta to tataas. Unsay ko ninyo channel? Just Red. Just Red. Oh. Just Kita ko ana. Ano say mo sir? Mabuk TV. Mabuk TV. Mabok? Mabuk TV. MABUC.
Sige. Subscribe sa ilang channel o Just Red. Yes, Just Just Red. Red. Sige. Wala nang minakadala karupuan. Sana siya. Sticker yun. Sige lang. Ano siya? Nagkasidiyo na bunungang. Dira lang minimum. Napadeliver karon nga kuan ba? Napanahon ba? Oh, chado kay giro. Once Marbis na din activity dire, horseback riding and more. So balik ta do tataas. Pero Katungkuan ni Kendall Jenner ba? Inana pa ya ba? murag. Yang iro. Amot dili mo ka-update. Wala ko diyo. Kinder Jenner. Taas man to siya tas niwang. Ang kiba ko lagi anong paingon din. Nasa ko gusto ka namin dito sa dilo ba? Balo. Kuya. Parang kaning area ba asa ni lusot ani? Pwede ani eh. Ani ni nagawa? Pwede ani eh. Pwede kung ka planan. Takatod. Ba dito ka dito anak. Wala. Kanin din anak anak ko Ara ito ilang parking area. Subidahon kayo ito. Saan? Ha? Kaso, tama na dito parang. Lulululu. Guys, morning dalan dire guys, simentado no siya tanan. Simentado no. Unsa man? Unsa yung mga kaistorya nga naglaag man mo? Wala lang. Wala lang? Opening guys, libre. Basta mag-soft opening kay na ay free sikwati. And Puto and suman. Pero wala na pinakaon kay kuan. okay. So mo ni mo palkatahan. Ala ka. Dili. Taro nga kuan. Unya sa kay tigi. Hey guys, dili na ako ha. Kasi nagtuhog ako. Mangod na. Ay, imo din na ma'am. Mangod na. Ay, imo din na ma'am. Mantiyan mo. Ay, antiyan. Man, antimailan nga busog na. Timugos na antiyan. Na nabusog sa sikwati. Kawanan diri gamay kay butangan og farmhouse. Okay, sige. Dalen mo comment ba? Ay pataka-taka mo kay amuan na. Pulawan man. So guys, moro to among suroy sa payag ni Kuya and uli na mi. So dire na may taman ani nga video. If you like ganahan man nga video, please like,
and subscribe to my channel. Peace. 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 Bye-bye. Peace. Isog na ako. Bye-bye.